Hospitality of Europe yun. Yes, o, diba? Si Robin Yones. Si Robin Yones. Wow. Si Robin Yones. Jumornes, Irones, Burhanes, Angelines, Angelines, Mga vloggers! Giamines. Hi guys, good morning. I am na sa Bohol ko. Well, super hot in Bohol ang pag-rest karon live ako extract test. Welcome to my life. Wow, si Henry, si Yami, nagkuhan sa hot dog mess. Extract. Jumarnes. Kasi pagkiluto Mar. Wala ba kayo ni Juan Mar? Ready to make Sirado mo. So mo ni si Ilisnes. Good morning guys. Ulit na magilo. So di ano sa Juan. Patuchok na po. Di meron sa Taytay Girls. Di ano sa Taytay Girls. So, bako yung Taytay Girls guys. So, asa man? Sa Sugnaong guys. Lugar mo may Sugnaong guys. Jimmy! Galay po. Galay po. Guys, po niya ang Taytay Hills guys. Makita na to ang clouds. O, diba? Gaw guys. Oh, wow, look at Jimmy.
guys. Welcome to my guys. Kumari mo sa Taytay Hills guys, dapat munta na sa mga tao na pumasok yung yan. Ay, good morning guys. Hi Nilda. Nilda Midilo. Hi. Sana all. Hi. Morning guys. Sunday guys, parang may Sunday guys, so wala ako video si Roy Liket. Pwede na bro, ikaw rin silitan ako dyan nila, promise. Sa kanang rent kita sa Kumu na 8,600 tapos 1,000 1,200 ito ako ano marag nga dito ko ada tao diba guys, so mo din is isa kang sir sa maestro ka sa by Sumi. Hello, school of what sir so na. Hi sir, morning. Mo niya maestro sa by Sumi. Sir. Hi sir. Morning, good morning guys. Oh, do I tomorrow the workers. So pag-tubig Robert Cross to public to get may tubig sa ilog eh like viewers uwi na taman nawa kayo yung tubig guys guys, ito ako sa Diyos Jumar magluto from para ba naman ko chick cook guys, ito ako sa Diyos Jumar magluto guys Mar, pagtarong di magluto mari guys ha kapitang tubig Are you
Hi guys. So what do you do first? Okay. Hi Angeline. Mana na ito lang ako. Patitag ay sa ito. Tanan ha, bulog. So guys, good morning. So, hindi ako karon sa Taytay Hills. So, diba? Nice ang view guys. So, makita na to ang sea of clouds. Huwag natas Danau. Hi guys. So, ang kauban si Heaven Reese. First and all. So, ano yung ano guys? Sorry guys, hot barbecue guys. So, ang willing mato sa Taytay Hills overlooking view. Diba guys? So, mo niyan to makita guys. View sa Taytay Hills. Dito siya guys, kung makita na to ang view sa Taytay Hills, ang clouds murag lang nagidong sa Danau.